Hi guys, may hapon. So karon guys, 12:44. Bago pa may na ako magpanood to guys. Sorry misa kung wala kang iro. Namiyabas mi. Anja, ngadto na mi dito. Ngaris likod suroy mi. Wa jud mi kitag biyabas. Anja nakanuna man ko na may biyabas sa likod. Dari sa among kusina dool. So mao din siya guys ang biyabas. Ang akong gi-slice na sidya kay naa lagi ud. Mao ni siya ingon ana wa matarong slice kay na siya ud. Naday po koy asin. Kay tuslo na kog asin. Lami jud siya guys, sakto ra ka hinugon. Dili siya dabong, dili pod hinog kaadyo. Basta sakto ra sidya. Kadali lang guys, naday koy kuhaon sa kusina. Tada! Naday tabi budbud guys, ug balanghoy. So nipalit ko budbud, nagipakapi na balanghoy. So mao to siya guys. Nipalit ko budbud gipakapi na balanghoy. So karon pod ko nakakaon so kad pag-abot na ho, murag karon pa ko kaog balanghoy siguro ay di ay kaduhan ni hong kaon og balanghoy. Sakto pa ni hong kaonon guys. Kaon ko nagbiyabas pagkahuman mo kaon ko og budbud. So daghan pang nabili nga biyabas guys kay tulo ning kabukhang gipanitan. So di na ako mahurot sidya. So ako na siya ibutang sa ref kay man ako mahurot so makaon sa ko og budbud balanghoy. Ay ko anday ni siya kang budbud guys, kamuti og balanghoy gimix. Diyan mao ni gipakapinan po og balanghoy. Thank you Dainang Gomer sa imong baligya. Kaon sa og balanghoy. Lami kayong balanghoy guys, promise lami jud kay sidya. Dili siya kuan ba kanang pughad jud siya nga pagkabalanghoy. Lami kay siya guys. So man ako kaon sa balanghoy guys, mukaon na pud ko sa budbud. Budbud na pud akong kaonon. Mao ni giingan niya hab-hab na dis. O di ba? Kaon sa tag budbud. Lami ra pud jud ning bura para biyag kay kamuti ug balanghoy ni gimix. Di ba? Lami kay siya guys, pero busog na jud ko guys as in. Daghan ko na kaon sa balanghoy. So mura to siya guys. Ug kutomon ko niya, ako ra po na siyang tiwason og kaon. Kabuang eh. So man ako kaon guys, maura to guys. Bye, thank you for watching. So bye, ingat.